Mr. and Miss DIY for today's video na po sa madi sa atong vlog na. So welcome back sa Inche Vlog. So tanawa madi na kinatkatay na yun akong partner madi, kinatkatan niya nga magbalay madi. Kasi badi, ibutang na ang trafal nga among napalit madi. Yes madi, ni palit agad mig trapal no kay. Ngano, kanang ako ang kuan diha madi, kusina madi is nabi na sa gawas akong balay madi. Kanang portahan nga ni kortina madi mo na ang portahan para sa among abuhan. Tapos kanang kilid na ko madi is mao na among hugasanan sa plato. So mabasa gyud na madi kay ang kuan madi tanawang scene madi. Ang scene mo na madi is dili mo na siya abot diha sa abuhan madi. So magdili siya og extension madi, extension nga scene. Pero wa man tay ka afford og extension nga scene madi. So magdili pag siya kahoy madi kung himo ra gid og kusina madi. So dako-dako kay gasto ato sa tong budget madi, dako-dako kay budget ato makuha na madi, matigom. So kay ngana man di nagnidam jud ko na madi kay malbasa na lagi ko madi maglungag madi ba. Mabasa na jud ko madi as in. Unya mo makalungag ko na gahapon madi, nya mo timing ug muon madi. So dili mi kakaon madi. Dili mi kakaon kay mabasa man ko madi. Unya di man sa pwede madi nga mabasa ta madi. Bisan pag magpayong-payong ta diha madi. Di man sa makaya madi kung magpayong ta madi og nagbata atong bata madi si madagi na nato sa buhan madi. Unya bisan pag magpandong-pandong ta madi lisod sa madi. So mao na madi nagaidihan mi madi nga mo palit na lang gid mig trapal madi. Kay ang trapal madi is makay-kaya ra man siya sa budget madi. So tama madi amon lang gigi tao din pagkapalit. So nipalit mi ana madi sa iyang DF nga time. So dili lang kay kuan madi trapal ang gipalit ni palit pug ni mga planggana madi. Tapos matawsukan na mo mong anak madi. Para nga mong pretty madi ina mo lang pag lakaw naman ako sa kadlaw madi is kuan na madi kanang okay na tanan madi hanay na siya madi. So mo na madi ingon ko nga itaw na nato igabot ha ang ato ang kuan nga ato ang trapal para dili ta maabtan na pud sa uwan. So timing na madi nga wala na siya giuwan among balay ana madi wa jud siya nakauwan na so nga pakiugma na madi pagkaman magtaho na madi is ning bunak ang uwan so timing kay madi pagkapalitan sa trapal is nagamit na gid siya madi wa na gid mabasa inyong madam madi. mm. Di sa na mahimo madi kung dili nato asisan atong partner madi kay maglisod na siya madi kung siya ra madi kung kisa may say motunol sa iyang gunting madi tapos madi kasi may makupot ana ang iyang hagdanan madi na kadako lang gid pa madi sa pares madi kung dili ko na kuptan madi ni dako-dako ra ba buyan kung pares madi so ako na himong assistant madi unya sa nangutana diha sa akong baby madi gitulog na naman giduyan na siya madi duyan to the max na ang baby madi so gikapoy siya sa laag madi so nakatulog ra siya sa duyan madi unya kami madi muna mi og kuan diha madi kanang nag Mr. and Miss DIY me that day madi o di ba madi nindot kay ang result sa ato ang Mr. and Miss DIY lahi ra gini madi nga ang magpartner ka na magsinabtanay mo madi is ang inyuhang mga buluhaton madi is go for the go jud madi baka nindot kay ang result madi. So that's it for today's video sa atong enjoy vlog madi. Bye, be kind.